Aboy no, padayon ta mga higala, adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Miyerkules na gyud mga higala. Pila na may kaadlaw diri sa among retreat area, no? Kanay kanang namalandong Ginoo mi mga higala, no? Pimpirning pirti namong pamalandungay. Ayan, no? So na, no? So ang atong topic karong adlaw mga higala, unsa man tarong adlaw, pizza Miyerkules naman pizza 12. Uy, pizza 12 na mahigala sa bulan sa Nobyembre. So, ayaw mo kabala ka mahigala ha. Ania raming tanan sa maayong panglawas. Walay ubu, walay hilanat, wala tanan. Apan nagginhawa pa. Ayan. Isa naman po itong topic karon, no? Ang atong topic karon, kabahin na po kanamong mga pare, no? Silibasiya. Why do Catholic priests live a celibate life? Ayan, no? According to our teaching, the state of being unmarried and therefore sexually, ang celibacy is the state of being unmarried and therefore sexually abstain, usually in association with the rule of a religious official or devotee. In a narrow sense, the term is applied only to those for whom the unmarried state is the result of a sacred vow, act of renunciation, or religious conviction. No? Sa ato pa, kining dili makaminyo, no? Kanang state of being unmarried and therefore abstain from sexual contact with opposite sex. Ayan, no? Abino kahimtang sa usa ka tawo nga wala magminyo ug nagsalikoy sa paghihilawas nga kalakip sa kinabuhing gipuy-an sa usa ka relihiyo o dibuto. Ang termino gigamit lamang alang niadtong mga naghimo alang niadtong wala magminyo tungod sa usa ka sagradong panaad buhat sa pagsalikway o relihiyoso nga pagtuo. Katuyuan nga nahimong silibato ang usa ka tawo ngano man gyud nga nahimo maming silibato kana bang nahimo bang celibate ba? Ang celibate life help one to focus attention on their areas of life and not be consumed by thoughts of having sex. Oh. So help one to focus attention on their areas of life. So, sa ato pa mo-focus gyud ta sa atong pagkapari o pagkamadre and not be consumed by thoughts of having sex. Number 2, getting away from distraction like marriage and children and fully devote oneself to spiritual life. So ito pa makuan gyud dili may ma-distract sa mga kalihukan sa kaminyoon o sa mga anak ug ma-fully devote gyud ang among kaugalingon ngadto sa espirituhanong paglambo. Unya increasing closeness to God. Ayan, no? Unya kung natong basahon sa 1 Corinthians chapter 7 verse 32 to 34, matud pa dire, buot ko nga malikay kamo sa kabalaka ang tao nga minyo nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo kay maningkamot man siya pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo nagkapuliki sa kalibutanong mga butang kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa busa na bahin ang iyahang huna-huna. Sa Mateo kapitulo 19 10-12 ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa banaw asawa maayo pog dili na lang magminyo. Og niingon si Jesus, kining maong pagtulon-ana dili sa tanan kung dili alang lamang ni adtong gitagaan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan ngadong dili makaminyo ang usa ang ubang mga tao. May dili gyud makahimo pagminyo tungod kay natawo sila ingon nga yunuko, ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunuko o ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sa Dios. Sabta kini kun makasabot ka. Ayan, kami mga lapari mo kami ang wala magminyo aron mas makapangalagad kami sa Dios. Ano? Nganong silibasiya gasa daay kini sa Dios ngadto sa tao. Kining balaura sa simbahan nagtukod ni adtong panahon sa konseho sa Elvira, Spain sa tuig 303. Usa ka pa nagtigom ang gihimo sa usa 191 ka mga obispo ug 24 ka mga pari. Usa sa mga nakabuot nga lagda sa Canon 33 mao ang pagdili sa mga pari
nga magminyo og sa tanan nga ministeryo sa altar. Hangtod karon ang maong balaod gipahimutang sa gihapon sa Katolikong simbahan. Sa ako mismong eksperyensya, na ako adunay mga tentasyon nga kung dili namo mapakigbatukan mo'y maghatod kanamo sa pagsalikway sa among panaan. Ang among gihimo gilig-on pagyud namo sa among mga prayer life. Sa seminaryo pa kami gihulma na kaming daan. Make our life self-busy aron ma-focus kanunay ang mga atensyon sa among trabaho. Na kinahanglan pud og pagampo sa mga parokyano ng final depression. No support from peers. Okay, klaro. So, dinhin na lang usak kita kutob ha. Kaya ka-retreat ba ya meron? Nag-retreat mi. So, kinahanglan nga mo-focus po mi sa amo ang retreat. So, napakita ragyog ko kay aron po ba nga makaingon mo nga niya pagyud gihapon kami. Bisan tuod ko nag-retreat, pero niya paghihapon nagpahigayon kami sa among pagpanghalangan. Daghang salamat ug mayong mudto, Pilipinas!